Oy, kato mga miligon mo DRPS2. inom og kape dito makaigsuonan. Ayaw mo gabalaka kay di anay kape nga naghatag og kaayuhan sa tuang panglawas sa kapangapi ka, hatagan pagkag maayo. Kahimdas lawas ang atuang EXL Makabuhay Coffee Mix. Ang atuang EXL Makabuhay Coffee Mix makasama 17 in 1. Pasabot 17 ka mga prutas ug utan gisagol sa tuang kape. Lakip nga sagol ini ang rosehip nga dunay anti-aging properties, dunay pain relieving properties nga libyuhan ang sakit sa arthritis. Sa ni luy adunay dulaw, adunay turmeric, adunay kamunggay, adunay tapol nga bisaya nga mais, adunay mangustin, adunay bayabas, adunay insulin pa, adunay stevia nga may gapalami sa tuang kape. Adi ingon man usab makasama aduna kini ginseng. Ang ginseng nga nasa tong kape makapaabtik gyud sa tong panglawas. Muna nga makalahutay ta, matag adlaw pa ni kay sikay kung kita kanunay nga nakainom sa EXL Makabuhay Coffee Mix. Ato ang kape nga lamian sakto sa timpla, do na pay DRPS2. maayong mahatag benepisyo sa ato ang lawas. Napalit sa 360 Pharmacy, Rose Pharmacy, Alfar Pharmacy, CHG Pharmacy, guban pa nga mga butigag farmasya dool sa inyong mga lugar.